Hello mga ka-listeners, maayong hapon no, ang oras alas 4:30 na sa kahaponon o maayong adlawng Domingo mga ka-listeners no. Nya karon magbasa ko sa inyong comment kay ning kalma na sad ang ako ang cellphone no. Wa na maglangas mga ka-listeners na murag ikapoy naglangas ni mga ka-listeners. Muna nga makabasa kita ron sa sa inyong comment no. Nya mag-upload ka karon sa part 7 sa Mibali ko tungod nimo. Nadugay ta ning sumpay kay katong galaglaag ko. Murag nakurat-kuratan ko ato. Nakurat-kuratan ang lawas ato kay tagsar man ko tiglaag-laag niya perting inita bitaw. Perting la pagkaugma ato perting la balda sa kong ugid. Wa na ko kalaag og utro mga ka-listeners no. Labad gyud kay kong pagkaugma atong nay galaglaag ko ba. Pero sige lang kay na-upload man nato ang naka-upload ba tatong time og tulo ka drama no tong part 3 sa part 3 sa may buntag pa kang moabot og part 6 sa Mibali ko tungod nimo nya naka-upload tas katapusang sumpay sa ikaw akong kinabuhi no. So wa markansit akong lakaw atong niagi kay tulo ka drama ato ang na sumpayan no. Nya katapusang sumpay na gid sa ikaw ang akong kinabuhi no. Nya layo pa man murag upat pa ka episode akong na save no. Muna nga wa pa ta kasugod sa part 1 sa Puli sa ikaw akong kinabuhi nga munyeka. Nya kini part 7 na taron sa Mibali ko tungod nimo no. Ako gining paningkamutan bisag labad-labad akong mga ka-listeners kay para nasad tayo ma-upload ba kay dugay-dugay yun no. Murag pila ka adlaw na ba nakalambay mga ka-listeners. Nya karon ning kalma man akong cellphone mo na naluoy tingali ni. Munang wa na siya maglangas no. So mabasa na ko ang inyong mga comment no. Nya sa di ganahan sa ato ang vlog katong wa mag-comment, editso na lang ninyo ditso forward sa drama no para dili sa puton tong uban no nga makakita sa akong dagway mga ka-listeners. Muna mga ka-listeners no. Bitaw mga ka-listeners no sa mga wala lang mag-comment, walay shout out sa forward diretso sa drama no. Okay. Nya magbasa ko sa comment mga ka-listeners. Ang unang nag-comment si Aisa Alcosaibi no. Yes, present admin, no absent gayud ko. Salamat sa makalibo. God bless you and take care sa health. Salamat kayo Aisa Alcosaibi no. Nya si Tima Kuli Mundihar, mayong gabi ilod. Salamat sa pag-upload sa part 17 ug salamat dahil sa pag-shout out sa akong duha ka anak. God bless you Lods. Amping kanunay with upat ka heart, prayers tulo ka buok og tulo ka emoji nga nag-kiss. No, I mean kiss. Ako jud ning apilon tanan aron may buan niyo kung say mga comment no. Nya si salamat Tima Kuli Mundihar no. Nya si Aileen Awag, salamat Lods way sa paya no. Unya si Saisi Morales, thank you idol. Duha ka heart og emoji nga naka-smile na muwa no. Unya si Lurk Susu, hapit na bitayon si Abnoy Cherry. Maayo gani kay may nahimong maayo si Rinan. Hapit na gyud ni mahuman. Salamat kay sir. Hulat na sad ko sa episode 18 sir. Amping lang kanunay no. Kung natapos na gyud no ang ikaw akong kinabuhi no og murag makasubo sad no nga namatay si Rinan nga buuta no. Ya si Cherry namatay sa siya pero at least nangay pasaylo no. Pero mas nindot natutugwa sila mamatay no. Sila na lang taga Paris ba. Magbag-o silang kinabuhi no. Sayang no. Pero sa man di man ako direktor. Ako pa direktor, ako tong baguhon silang Rinan og si Cherry, sila akong iparison. O di ba si Lukoy. Pero mas bitaw og si Rinan kay buutan no. Unya natapos na gyud no. Nya salamat sa imong comment Lark Soso no. Nya si Ma'am Annalyn Samson. Tulo ka heart agoy kulbaan man ko aning dramaha. Uy, salamat kayo idol sa sumpay ani. God bless you always nimo idol. Salamat pud Annalyn Samson. Nya si Is Loves Potato Fries. Idol please ko sunod episode sa ning balik ko tungod nimo. Please idol. Shout out ko sa akong hobby nga natingala kung unsa akong ka-chat. Wala ba ko nag-chat, nag-comment ra. Emoji katawa. Kaningot no. Asa ni kutob episode idol.
natapos na gid no ang ikaw ang kinabuhi no. Parehas din mo sa imong hobby no na mga tuganay no, wifey ug hobby no. So natapos na gyud ang inyong giatngan nga drama no. Salamat Isla Potato Price. Nya si Jeannie Oliverio, thanks kaayo Lods. Way sa payan no with heart no. Nya si Abrio Angeline. Idol, bakit yung Happy Ducky Duck walang karugtong? Naa ni sumpay wapat na wapat na wa pa lang ta mo padayon kay tungod sa hangyo sa writers no aning maong drama no. Ay mo kagool kay ato ning padayon pohon. Kung wa pa lang mohangyo ang writer, hagbay ra ning nahuman no. Kining drama ha, unsaon man kay di man pud ko magbuot-buot gud labi na kay ni hangyo man mao ra bitag yes drama no, may nagsulat ba. Taga DOHP. Pasalamat lang po ko kay wa mo ingon nga i-delete mga ka-listeners no. Muna nga sa mga nag-request sa Happy Ducky Duck nga sumpay ay mo kabalaka kay ato nang sumpayan po no. Sa pagkakaroon lang gyud na stop sa ta. Manghinaot ko sa inyong pagsabot mga ka-listeners. Unya, salamat Abrio Angelino. Unya, si Jocelyn Infante, agoy. Salamat Lods, ni ana gyud ang drama na akong giatangan with Tulo Ka Heart. Salamat kay Jocelyn Infante, no? Unya, si user letter L, thank you kayo Sir Idol, Tulo Ka Heart. Salamat kayo, no? User letter L ang profile, no? Si Pirulin, salamat kay nanay, na-upload sa ikaw kung kinabuhi. Naapa ko gihulatan Idol, mibalik ako tungod nimo. Salamat Idol. Una ni ang natapos na ang ikaw kung kinabuhi no ngay mong giatangan. Unya karon part 7 na ta sa mibalik ako tungod nimo no. So kining drama ha mura po ni og karugtong atong maong drama no. Mibalik si Rinan. Mibalik si Rinan mao na ning drama no, mibalik ako tungod nimo no. Mura pug si Rinan kay mao mong tinguga ba. Nibalik siya para sa ingugma no. Unya katong nanabiyuda man ni si kuano si kining gibalikan ni kuano nya katong anak murag maopoy anak no murag yana ba murag nakarugtong yung drama mga ka-listener murag nasumpay sa kuan sa ikaw kung kinabuhi ba kining mibalik ako tungod nimo no samot na kay maura ang artista ba murag gid siya sumpay ra murag si Rinan ang nimbalik no para sa iyang giangayan nga si Annalyn unya kay namatay man siya so murag nahog og sumpay ba nga nimbalik siya aning drama ha. Nya nabiyuda man si kuan maura man pug tinguga pug si wifey ba nabiyuda man so nya midako ng anak no so murag continuation kay sa drama ba no kini mibalik ako tungod nimo mo sa iyang gugma nga kuan jud labihan yung gugmahan no gibalikan jud una nga nindot kay drama ha mga ka-listeners no murag na timing sad nga murag nasumpay ning atong drama ron unya naglangas naman pug cellphone asar man to nalipat na ko. Ay, nalipat ko, no? Na asa naman to. Andara. Nya si Edwin Pancho, salamat kay Pirulino sa imong komento, no? Sa kanang pagpaminaw sa mga drama, no? Unya si Edwin Pancho, lamat bus dyan, bisa pa yan, no? Unya si Nauman na imong giat kang drama, no? Edwin Pancho ug si Ib Pancho, no? Nya si Rico Rene Gadularuya, salamat Sir Jan sa part 17 sa ikaw kung kinabuhi. Salamat jud kaayo. Natapos na gino with Tulo Ka Heart ug like no. Salamat Rico Rene Gadularuya. Nya si Lilian, salamat God bless with Tulo Ka Heart no. Way sa payan Lilian. Nya si Florita Caboverde. Thank you so much sir for uploading this episode with Tulo Ka Heart. Salamat kayo Florita Caboverde no. Nya si Amormio Karin, wow. Ana jud no. Patka wow no. Nya si Pirulin kanindot na jud kayo idol dyan. Salamat kayo daghan pa miug gihulatan nga mga upload nimo idol. Salamat. Salamat pud Pirulin no. Sa imong paghulat sa mga drama no. Nya letter G ang profile. Salamat kay sa drama way sa paya no. Nya si letter A masad ang profile user. Ang ganda idol. Bitin ako sa drama Pastilan Oy with Heart no. Nya natapos naman no ang drama nga yung get nga no ito ikaw ang kinabuhi no. Si Kay naara gyud ang kasunod nagluya gyud ko sa work boss kay wala ay madungog na drama gikan sa imuha. May emoji nga gipaningot. Salamat kayo Kay no. Nya si Real Beringil grabe nagkanindot na jud ang drama. Salamat sa sumpay idol way sa payan Real Beringil no. Salamat po sa imong kanunay pagsunod og paminaw no sa mga drama. Nya si
kuan si Ibanso hapit na mahuman boss dyan with heart, no? Nahuman na gito. Ang imong gisigihan og atang, no? Excited ba kayo ni si Ibanso, no? Edwin Pancho. Nahuman na gyud ang ikaw akong kinabuhi, no? Ari lang ta mo continue sa may balik ako tungod nimo, no? Unya si Lovelyn Pintuyan. Wow, paganda ng paganda ang drama, idol. With emoji nga naka-smile, unya duha ka heart, no? Salamat kaayo, Lovelyn Pintuyan. Ug si Algin Corsiga, hi Lods. Hi, salamat Lods niya na jud ang akong gipaabot. Thanks kaayo Lods with heart. Way sa payan, Algin Corsiga, no? Ug si Noel Bituya. Thank you idol sa pag-upload. Ug mga drama, God bless with prayer, no? Salamat kay Noel Bituya, no? Ug si Miko. Salamat sir, kanindot na gyud buutan man dayon ni Serena, nice. Buutan gyud si Serena bitaw. Sayang, no? Sige lang, ato lang unanaon nga kining mibalik ako tungod nimo mao na ni Serena, no? Na continue. Unya si Clotilde de Landas, I'm listening from Davao City. Kumusta Lodi? With unom ka heart. Salamat kayo, okay ra, no? Laban lang gyapon ta bisag usahay murag maluya kay maglabad ang ulo, pero sige lang, padayon gyapon ta, no? Clotilde de Landas, salamat kayo sa imong kanunayng pagpaminaw, no? Si China Aquino, nindot na. Excited na nga drama. Nindot gid, no? Salamat kay China Aquino, no, sa imong kanunayng pagsunod. Nya si Gian Narbasa. Hoping ma-upload po nimo ang drama na Diyosa, sir. Ganahan kayo ko ato, sayang lang wala ko kapaminaw sa ending. Una ko yung mga episode ani pero daghan pagkulang, no. Di lang ko musaad ug ma-arrange na ko nino kay pangitaon kayo kay dugay-dugay na ning drama gud. Nya si kuan nasa naman to. Imbalhin na si Jessica Laganas. Salamat idol with heart. Way sa payan Jessica Laganas, no. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Naglangas nagsugod ang cellphone. Agoy. Nya si Algin Corsiga. Agoy kaangayan na sa istorya nagkita na jud niya iyang pamilya with duha ka heart, no. Nabuo na gyud, no, ang pamilya ni Habi ug ni wifey ug silang anak, no. Nya salamat kaayo sa pagpaminaw Algin Corsiga, no. Nya si tara ilang profile idol, continue lang sa imong palabas sa mga drama. Request ko sa imo idol kanang love story. Pawala sa kalaay, thanks. Mangita pa ta, no, love story, no. Salamat letter L ang profile niya. Si Arjin Kawadwad TV. Nindot na kaayong sugilanon, mao gyud. Nahuman na gyud. Unya si Moto Bumbum Vlog, si Lods, okay lang Lods, no. Salamat sa imong pagsunod paminaw Lods, no. Moto Bumbum Vlogs. Unya si Gisa Anura, kulbahinam na. Salamat Sir John, God bless us. Salamat kayo, no, Gisa Anura. Duhay ka kamot, no. Unya si MG Suruma, salamat sa pag-upload. Nice na kaayo idol with heart. Murag hapit na ni mahuman. Tapos na gyud, no. Unya si Maristel Humawan, idol dyan, nindot na kayo hinam jud ang sumpay with look heart. Hulaton jud namo ni sir. Natapos na gyud Maristel Humawan, no, ang ikaw kong kinabuhi. Unya si Rien Luwagi. Hello admin, wala pa lagi sumpay ang nibalik ako tungod nimo. With emoji nga naka-smile, no. So mauna gyud ni ang part 7, no, nadugay-dugay ta kay galambad ang mga kalisinres ba. Napasmuhan tingala ko tong gulaglaag ko ba. Kay labihang inita gyud. Ang panahon, no. Nya, nakurat-kuratan tingali ko kay tagsar mo kung gawas-gawas ani kong payag. Sigir kong edit ba. Sigir katubang ni cellphone arrange sa mga drama, edit, sada, no. Kurat-kuratan ko atong gulaglaag ko perting inita mga kalisiners, no. Nya, salamat kay Riya, no. Luwagi. Nya si Marlon Suko, salamat idol sa sumpay amping ka permi boss. Salamat kayo Marlon Suko, no. Ikaw po, no, amping kanunay. Si kuan pod si Mitch. Wow, kanay sa salamat idol from Kuwait. Huy Chiri, tago na. Magyod, no. Unya si nahuman naman yung dabahan, no. Luoy po din taon si Chiri, no. Ang gugma nga di makatarungan ba. Kuan yung taon, luoy po kinangamatay, gid taon sila. Unya si
Po and friends, Lord, unsa ibinim mao gyapon sa kong channel no. Unya salamat po ang friends nya si Arnel Indak. Salamat Lord sa pagkugi ug upload nindot kaayo imong mga drama. God bless Lord. Salamat po Arnel Indak no. Ang guys sa payan. Salamat sa pagpaminaw. Ug si Ma'am Isim, salamat sa part 27 idol. Minaw lang ko amping kanunay idol. God bless as always with tulo ka gumamila, tulo ka rose, tulo ka prayer ug like no. Salamat Ma'am Isim. Murag part 17 tingala na imong pasabot ma'am no. Nahimo man ning 27. Part 17 no na wrong type no. Salamat kay Ma'am Isim no. Natapos na gid ang ikaw kinabuhi no. Unya si The Discipline Casanova. Sir Jan, nang mangutana ko unsay title sa team song sa Ikaw ang Akong Kinabuhi drama. So ang title sa team song no kanang Hanggang no. Hanggang ang nagkanta si Wincy Cornejo no. Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan. Muna siya. Yan ang kumukanta kay mataas-taas na. Basig masuko ng cellphone maglangas-langas ni mga kadungog sa tingog no. Ito ang title Hanggang no. The Discipline Casanova no. Hanggang ang title by Wincy Cornejo. Unya si Carmila Binarao. Wow nakaayo paminawon Lods. Hope masumpayan dayon. God bless. Natapos na gid no. Unya si Jean Ruiz. Duol na jud ni nindot na kaayo. Salamat kayo idol. Listening there is sa Riyadh with look heart no. Salamat Jean Ruiz no. Si Alice Lunsaga. Salamat sa pag-mention sir. Nag-atang jud ko sa imong mga upload na drama sir. Will support you by not skipping ads. Salamat jud sir. Salamat pud kaayo nimo Liz Lunsaga no sa pagsuporta pinagi sa dili pag-skip sa mga ads no. Salamat kayo. Nya si Ivan suhulat na part 18 boss dyan. Bahalag dugay basta kanunay with like no. So nahuman ra gyud ang imong giatngan Ivan so no. Na si Elizabeth Ribukas asa na ang sumpay ani 18 episode ang tagal naman ang sumpay. Natapos na gyud no. Di na ka magtagal-tagal da kay natapos na. Natapos na imong giatngan no. Asa ra man to naglangas ng cellphone. Unya si kisam nawa na naglangas ng cellphone mga listeners no. Ara man to. Dara si Divine Grace Rodriguez. Next episode please. Ang natapos na gino ang ikaw kinabuhi no. Divine Grace Rodriguez. Salamat sa imong pagsunod og paminaw. Nga si Mabini sa nag-comment sa ugong sa tinga nga akong vlog no. Sa akin bro kasama manhead eh. Pa-check up mo lang yan no para masigurado no. Nga si Amis Channel upat ka heart og wow no. Salamat kayo Amis Channel. Nga si Ruben Alibio na po'y laing atangan nice idol. Away sa payan Ruben Alibio. Salamat kasi pagpaminaw. Nga si Jessica Laganas. Idol maganda to mayroon na namang bagong abangan. Comment siya sa Muñeca introduction trailer no. Nya naunhan naman ko ani no pero sige lang bahala gawahi ta mga ka-listeners basta kay tinag-asa tuan nya di mo mabitin sa no. Salamat kay Jessica Laganas no. Si Annalyn Samson tulo ka heart. Wow murag nindot ni idol atangan jud din ako. Nindot niya murag ni drama nga kuan. Murag nitong drama nga sa una. Sa title tayo Danny Boy ba to nakalimot ko basta. Murag yun ani. Tong amahan sa tawon ko sa introduction nakalimot ko. Magmaumaong istorya ni drama ba. Katong murag ta siya special child nga nagmoy nagsagop sa bata. Murag maumaong istorya sa una. Salamat kayo Annalyn Samson sa imong pag-atang aning Muñeca nga drama no. Nya si Boy Simbahon Vlog. Mga nindot drama nimo idol bata pa ko parang kahilig gyud namo og drama kay wa man mi TV. Parehas kita no, hilig kitag drama ni. Panahon pa sa una sa radyo pa nga kahoy, EM ray makuha ibuad-buad ang battery sa abuhan o sa init, dukdukon pa usahay para lang mo kusog og tingog radyo. Mo na nga
mo nitong mga kaagi sa una no nga mga walay television drama ra gyud ato ang kalingawan no. Nindot man puning drama kay daghan tag mahimong trabaho ba. Ikuyog-kuyog ra ng drama no, ng radyo. Manglaba, sa unsay imong trabaho ikuyog itong radyo, pwede ra to isang isangit no. Okay kayo. Salamat kay Buy Simbahon Vlog no. Ning-comment siya sa ang gugmang buta dagog mata no, part 12. Na si Angelica Birami nagkanindot na jud ay salamat idol with emoji nga nanabon sa iyang baba, emoji nga nag-smile nga nay tulo ka heart ng lupad. Siya Aisa Alcosaybe, almi nindot na gyud ni waiting na sad mi ani pero naa bayay nag-upload sad ani sa radyo drama Bisaya. Mao lagi kining munyeka naunhan gyud ko ani. Saon man nga nagbase sa laing istasyon, advance man gyud. Una gid siya kanunay mga ka-listeners na bisan pag magpaybalo ko dan nga mag-upload ko ng puli sa ikawong kinabuhi. Kaya nag-una ang iyang gisundan nga station, kaya mauna. Di man po ko pwede mo badlong na kaya lahi mag-istasyon niyang gisundan. Ang DWHP nga sa Cebu na wahi man inuon og aired sa maong drama no. Muna nga mag-una kanunay ning radyo drama Bisaya. Nga sige lang, naranan ninyo asa mo maminaw mga ka-listeners no. Pero ganahan mo sa ato ang tinag-as, diri lang mo pero ganahan sa mo mauna og kay balo sa istorya, pwede ra sa iyahan no. Nga na lang mga ka-listeners no, inyuhan ang desisyon no. Nya si Chirper always supporting you dyan with like. Salamat kay Chirper no sa kanunay pagsuporta no. Ay mong kanunay pagpaminaw. Nya pasag taas na tong vlog mga ka-listeners no, kay nagbasa mo gusto niyo mga comment atong nabulto og basa ninyo mga comment ron ba. Kay wa man ta kabasa sa niagi kay sama nga naglangas-langas man ang cellphone mo na nga sa mga walay comment, walay pa-shout out. Ditso na lang mo sa drama no. Salamat kay sa pagsabot no. Nya si RNG 1995, nice idol way sa paya no. Nag-comment siya sa Hain ng Langit. Nya si Robin Alibio, duha man mo ani nag-trailer idol pero diha lang ko sa imuha maghuwat ipadayon idol ha. Sige salamat kay Ruben Alibio no. So gini ipadayon no. Nya si Lisa Nores, hi dyan. Way sa pa nice ang imong mga load, mga upload yun. Karon lang ko nag-subscribe looy man ka okay. Idili ko skip. Salamat kayo Lisa Nores no sa imong bati kag kaluoy no. Salamat kayo no. Manggiloyon yun si Lisa Nores. Salamat kayo sa pag-subscribe, sa dili pag-skip no. Paminaw sa mga drama. Salamat kayo. Nya si Lit Arcala, hi idol, asan ang sumpay? God bless. Natapos na yun no, ikaw kinabuhi. Salamat Lit Arcala. Nya si Sinya Morales, sir ag part 18 sir, hihi, may kay nabitin mi, hihi. Natapos na yun. Sinya Morales, salamat kayo no. Si Noel Urbano, Dol, nang gigil jud ko ba? Aabot ko sa sumpay kay nindot na kayo, salamat Dol. Tapos na yun ang imong kagigilan, Noel Urbano no. Ikaw ang kinabuhi no, tapos na. Si Jocelyn Infante, nag-comment siya sa may mamunyika, may living doll, with upat ka heart. Nindot ni Lods, nindot bitaw ni no. Ato lang yun yung awaton no, salamat kayo sa imong pag-atang. Si Jeannie Fertano, next episode please. Natapos na yun no, ikaw ang kinabuhi. Unya si RNG 1995, nice. Naminaw gyapon siya sa Inang Langit no. Unya si Gisa Montesino, hulat rami part 18 sir, nindot kay drama. Natapos na yun ang ikaw ang kinabuhi no. Salamat sa pagpaabot ug natapos na yun. Unya si YHDZ Mix Vlog. May nagturo sa akin harangan daw po ng loya sa butas ng tenga pero hindi ko pa na-try. I-try ko din po minsan. Wala naman po siguro sama. Tanaw sa vlog sa ugong sa tenga. No, ayaw. Huwag mong lagyan ng loya yung tenga mo. Delikado yan. Naalala ko yung yung teacher namin noon. Nilagyan na niya ng loya yung tenga niya. Hindi na malayan pumasok yung tenga, yung luya sa tenga na, pumasok. Unti-unting lumiit at pumasok. Nabasag yung eardrum niya dahil lang sa luya na nilagay niya sa kanyang tenga. Lumiit Nilagay niya sa kanyang tenga yung luya. Siguro mga ganito lang.
Paglagay niya sa tinga niya, unti-unting lumiit at napasok sa loob ng kanyang tinga. Hindi niya ano, pinabayaan lang niya hanggang sa ano, nabingi talaga siya 'no, pagtanggal sa luya sa kanyang tinga, bingi na siya kasi yung eardrum niya, nabutas. Delikado 'yan 'no, huwag kang maglagay ng ano sa tenga mo. YHDZ mixed vlog 'no, delikado nabingi yung teacher namin, dahil lang sa luya na nilagay sa kanyang tenga. Yung isang tainga niya makarinig pero yung isa bingi na. Kaya mag-ingat-ingat sa paglagay ng kahit ano sa tainga 'no, kahit yung cotton buds delikado 'yan, 'no. Kaya ingat-ingat 'no, sa advice ng doktor sa paglinis sa tainga is once a week lang 'no, or once a month. Kasi delikado, delikado yung tainga, 'pag ano, lagi mong nililinis wala nang makaano sa ano, papasok yung mga delikado, papasok yung insekto dahil nakakatulong din yung wax, sa tenga, yung tutol, para maharangan yung mga gustong pumasok sa tenga mo. Kaya 'wag mo araw-arawin yung paglinis sa tenga. Yung advice ng ENT, kung puwede once a week or once a month para lang ano, hindi naman yan ano, pasensya sa Tagalog, nagta-Tagalog na naman ako, pasensya 'no, hindi mataas tong vlog natin 'pag nagta-Tagalog ako kaya nahirapan ako sa kalisod. Sige, salamat sa imong comment 'no. Si Larry Cab, peace and life everlasting with Jesus. Pray for guidance and wait patiently with heart nga naayrevo 'no. Salamat kayo Larry Cab 'no sa imong nindot nga comment 'no. Peace and life everlasting with Jesus pray for guidance and wait patiently. Sakto kayo 'no. Salamat kayo Larry Cab. Ug diri ra tama na akong pagbasa sa iyong comment mga ka-listeners, nahuman na Ginoo nya dita maglangan paminawan ninyo ang part 7 sa Mibalik ko tungod nimo. I can't remember when you weren't there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Nganong ako siya gibiyaan? Ngano man? Gusto pa unta ko magkasulti, me. Gusto pa unta ko magkaatubang ning duha aron matagbaw ang akong kasing-kasing. Nga kaniadto pa uhaw sa iyang pagmahal. Sa iyang mga sweet nothing nga ihunghong sa akong dunggan. Tungod niya, napukaw gyud ang akong pagbati nga kaniadto pa. Nagpangita na sa iyang pagkaromantiko. Sa iyang pagka-caring. Ang iyang mga bukton nga migakos na ako kaniya. Ang iyang mga ngapil nga nadapat sa akong mga ngapil. Siya gyud. Siya gyud ang akong lawi. No. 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 Siya gyud ka ang akong labi. Tinuod ka nga reincarnated siya. Pero nagpangita ko sa katamis sa iyang mga ngabil. Sa katigson sa iyang mga bukton nga migakos na ako. Ako kasi ang balikon. Akong cellphone. Si Misty ang nalawag. Hain naman sad ka, ma. Kuan iya. Ayaw kong inangana ka sa imong office. Nanawag ko dito pero ingon ang imong secretary nga ganihara kuno kami biya sa office. Kay miingon di ay ko nga nag-office ko.
May bago kong client, anak. Ug ako siyang treat for snacks. Snacks? Imong client o niya, snacks ang imong gi-offer? Siya may hangyo nga mag-snacks rami. Iha, dili ba ya basta-basta snacks ray akong gi-offer sa akong client? Kida ko siya sa mahalong pizza house. Hain man ang dapita, ma, kay mo apas ko. Paingon ako sa office, anak. Agdo lang hinuon ko sa office kay ikaw na say i-treat na ako ron og pizza. Really, ma? Yes. Sige, ma. Mag-ilis ko dali-dali. Magpahatod lang ko niya ko nino imong. Nakumbabag ang akong anak. Sa tinguha og pangandoy ni Primo alang ka namong duha. Busa, ipadayon ko ang akong gituhuan. Nga kadto si Primo, usa lang ka stalker. Nakasiguro ko, ma, nga mituon na si Glenda nga ako mao ang iyang labi. Ang primo nga mamahimo na unta niyang bana. Kundi pa tungod di atong aksidente nga nahitabo na ko. Nganong nakasiguro ka man? Ako siyang gigakus, ma. Unya, gihagkan ko ang iyang habil. Unsa? Sa dihang nagkadapat na ang duha na mo kang habil, ma. Wa na siya mulihok. Murabag, iyang gitilawan kon ang ngabil ni primo nga gituuan niyang stalker. Mauba ang mga ngabil ni primo nga iyang labi. Mibaho siya, ma. Wa na mulihok. Pero, kalit ko niyang gitukmod. Makapaabot ka gyud nga mautoy buhaton ni Glenda, nak. Tingaling nakalitan lang siya sa imong pagakos o paglips to lips nimo. Pero nakasiguro ko, ma, nga mituo na siya. Nakahiskot ka na siya, reincarnation. Si Misty lang mo ay dakong babag sa mong luha kagugma. Makapaabot ka gyud ni anak, primo. Bugtong gud niyang anak si Misty. Sa ato pa, dili na kinahanglan nga mupamatuod ka pa ni Glenda nga ikaw gyud mao ang primo nga iyang labi. Magkinahanglan gyapon ko si mong tabang, ma. Anak, bisag mo tuo pa si Glenda nga ikaw mao ang iyang labi. Mapatigbabaw gayud ang iyang pagkainahan. Anak niya si Misty nga nagpakabuang sabli mo. Si Glenda mo ay gipitik sa kong kasing-kasing, ma. Ug dili si Misty. Pero ikaw ang gipitik sa kasing-kasing ni Misty. Pinangga kay ni Glenda si Misty dong. Busa, dako kay puruhan nga iyang isakripisyo ang iyang gugma alang sa iyang anak. Oh, ma. Dili na ko manghilabot sa imong pagapation, anak. Igo lang kung mapahinumdum nimo. Ngalikay gyud nga ikaw maoy mamahimong hinungdan nga magkabingkil ang inahan og anak. Ma, mga tutas tindahan nila ni Primo. Unsa? Nganon ako gang man ka, ma? Waoy. Nganong makugang man ko? Misiga mo gud ang imong mga mata. Pastilan, gining bata ka. Joke ra tong ako, maoy. Sige na, ma. Mga tuta ba? Aron, manan ata sila mga display dito ba? Na may daghang display sa mall, anak. Ganun mo ato pa man kita sa ilang primo. Nindot man gud ang mga display dito. Naa say mga nindot nga display sa mall, anak. Doon na ka may kilikayan, ma? Uy! Mulakaw rin mo doon, ha? Mga dumi sa tindahan ni Primo. Kami si Mama. Nga naman, protesta ka? Anong protesta mong taon ko? Kuan ba, naibong ng gugong? Anong mga dumo? Mamalit ng mga decorations. Mga display sa ilang tindahan ni Primo.
Dali na iya. Kadiyot, oy, kadiyot, oy. Saan yan, gani ko sa inyo ang namisita niya. Inyo na hinoon kong biyaan. Ngano, doon na kay appointment na ako, Willie? Wa, noon. Sige na, Misty. Nagpaabot na nato si Imong. Ay, ari mo sakay sa auto. Muadto sa kastindahan ni Primo? Aw, mo ba nang kukunin niyo, good? Wa may magkinahanglan og bodyguard, Willie. Gawas pa, safe na may kun makasud na mi sa ilang tindahan. Correct yun si Mama, Tito Willie. Unsa to? Muuban ka na mo? O niya, di ka madlo. Ano mahadlok man ko? Nasukura pa si Primo ni mo. Sabay, di man gud ko punta kong tuyo dito, good. Ubanan dalam mundo, ha? Sige na, dali na. Sakay na mo sa kong auto, na. Nagpaabot na namo si Imong. Misty, tana, excuse us. Paita, ba ini? Wa ko na sila magkinahanglan og bodyguard. Bodyguard na dining akong itsura? Mao di ang gipadako nimo ang imong tindahan, anak. Kay imo man di ay ning gibutangan og mga kama. Unya do na pagi mga nagkalain-lain nga mga decorations. Preparasyon na ma, inig tukod na sa akong construction firm. Aha. Sigurado gid ko mga mangita gid og mga nindot nga mga design ug mahalong dekorasyon ang magpahimog bahay o building. Ang pagtuog yun nako nga mga lansang, mga sin o uban pang housing materials ang imong itinda. Si mama sa dali. Mura magdili engineer ang iyang anak. Primo, anak. Oh. Malipay ka gyud. Nga naman ma. Niya ang imong love of my life. Kauban lang ang iyang anak, si Misty. Utod, niya sila. Kadiyot ma ha? Ako silang sugatin. Umuapil kog sugat nila, oy. Oy, Prim! Maayo kini aday ka. Isugat na bitaw mo? Hasta sabay si mama. Siya unang nakita ninyong duha. Sa dili pa mo mamili sa gusto ninyong paliton. Dali, arita sa office. Mag-unsa mo ta sa imong office, ma'am? Mag-snacks good na ta. Sige na. Apel ko, ha? Uy, Inyusin ko ba? Dili, no? Kuan ba, kanang mamili sa umunta ko og mga decorations din, eh. Unya, kadungog mga nga, dunay snack. Mao itong bidali kog dool ninyo. Why snacks sa imong convenience store, Tito Willie? Ay, no, ay, pero, lahi man ganing lutos lain. unya, gibitar ka? Sige ma. Dadala lang silang duha si Glenda ug Misty sa imong office. Ako rin may ibang mo entertain in tiguang. Uy, paito sob na. Dali na mo, Glenn, Misty. Nalamutan na. Dili ka mo ba nila, friend? Dili. Mintras tanto nga niya ka. Okay. Unsa may mo paliton ha? Dali aron makabiya ka dayon din eh. Ha? Wow! Kabugnaw da ining imong office, ma'am. Tita na lang, Misty. Pagpili mo ha. Ni ay pili nuts. Nya, doon na sa'y nagkalain-lain nga mga donuts. Sige na. Ganahan mo na sab tamangong para din sa inyong display center, ma'am. Tita na lang sa isampit na ko, Glenn. Kauwaw ba ya ini, uy? Nga nang mauwaw ka man. Ang mga close friends sa akong anak, ako sang close friends. Okay, si Tito Willie, dili man friend ni Primo. Dili sa di mo siya friend. Kinsa may ganahan at tong tawhana. Sawa pa kining display center ni Primo. Sayo pag ani sa buntag, tuan na siya sa among subdivision. Magsige o pabusina sa iyang auto. Maunay gibuhat ni Willie, tita? Yaw ka na, Glenda. Wag yo'y gusto si Primo niya. Uy, kabastos din ni Tito Willie, no? Ma, ibasta dayo nas Tito, ha? Sa man. Nangauna mo sa agenda ni mama? Ikay pili sa akong kanon, Prim. Your choice is my choice. Pulos man mga lami ang giandam ni mama, Misty. Pili lang. Ay, gusto na ko nga ikay mo pili.
Mukaon ra lagi ko. Okay. Akin na yun, kining munchkin. Si Mama yung nagluto ini. Glenn, ilawi ang munchkin ni Mama. Don't worry. Ako rin makuha. Imo tingaling gispoiled si Misty, primo. Ako gud siyang hero, tita. My knight in shining armor. Dako sa dang akong atay, ana da. Okay, mga una ta. Oh, hay naman di ito si Willie. Oh, may nanuktok man. Ako lang abli, Ma. Natultulan tagin mo, no? Gita. Di pa bastos ay nga sirhan kag balik. Ako na nang gibuhat. Uy, ayaw, supremo, uy. Kinsa ka na, primo? Ma! Ang imong amigo! Gigwapahan di mo! Uy, ipatag tabi di, primo, uy. Bibi, pasunglan ako, uy. Karon pa ko maka-inventor og lalaki nga baga og naon. Uy, hala. Si Tito Willie man lagi na. Ako bitaw, mister? Ako bitaw ni? Hala, no? Natuwag ka makadini, Tito. Kadungog ka? Pasudlan na lang na siya. Maikog sa taon-taan ng tawhana. Ay, salamat. Tagad kita na ako sa Glenda. Imo kong pasudlon, Glenn. Ha? Dali, dire. Tupad ta. Yay! Unsa? Misty, mamili na tag unsa gusto nimong paliton. Sige, ma. Wa pa ka mahuman, Tito? Mabit-apit na, mister. Kadiyot, tubig ka. Tutukan ko, tubig. Tubig. Imnaning akong tubig, Willie. Ay, salamat. Dali na, miss. Mamili na ta. Makauli na dayon ta. Ay, wata ko niyo, oy. Ay, ano ilang mga sira ng pultahan? Hala, si Primo ra ba'y nagsira sa pultahan? Nagigihak-gihak itangkahan man ang pultahan? Itangkahan kyung pultahan? Saan kayo kong bukaton? Masingit baga ko? Mangayog tabang? Hey! Unta na ni uy! Di man ko magagawas! Nganong wa man makasunod nato si Willie. Akong gipriso, Ma. Ha? Nayapag ka? Unyag mo singgit to, mga tabang. Ay, kabala ka, Ma. Maablihan na lang to siya. Ako siyang balikon. Wow! Tanawa, ma. Bago ilang display, Wa man ni sa una sa pag-ani nato din, Mahilig sa arte si Lavi. Kinigituhuan kong stalker. Mahilig sab sa arte. Hangtod na, iyang gitunan sa kinabuhi ni Lavi. Hampot. Ma, naminaw ka na ko? Yes. Yes, iya. Mura lagi ko ka makadungog sa akong gisulti. Nananaaw manggod ko sa ubang mga frame. Talagsaon ang design. Mao lagi, ma. Maka-amaze ka ayo ay. Mamalit ta, ma, ha? Of course. Ni anay ko ta aron mamalit. Nalibre pag yung tag snacks. Sa kayo na itabo ni Tito Willie, no? Di magilim abli. Nabi. Salamat taon na abli rin sa taon pultahan. Magaling ko gawas. Giahak na. Nasira ang pultahan. Doon ay maligno din, Wow! Unsa na sa imo nakita? Kana, ma, Kanang portrait ba? Kagwapo niya.
Unsa may imong nakita, Misty? Nga murag gikilig ka magmaayo. Kana kong portrait, oh. Portrait ni Primo. Dili man na ibaligya iya. Ha? Iha, tinaling nagpahimo si Primo isip sample. Sample? Yes. Mahimong nagpahimo siyang yana. Aron kun kinsa to'y gustong magpahimo og portrait nga parehas ni ana, kunta ko nimo si Primo. Kana mo'y gusto na kong paliton, ma. Dili ka ba makasabot? Dili na ibaligya. Nasuko ka, ma? Iha, please. Understand the situation. Doon ay problema? Anak, gustong palito ni Misty ang imong portrait. Oh. Ganahan ka ba niya na, Misty? Okay. Mahimong punta ko na ako ang painter. So, nako siyang amigo. O, pahimuan ka na ko portrait. Parehas na. Kanang imong portrait mo'y akong gusto, Primo. Oh. Iha, mas nindot kung ikaw mao'y buhatong model. Mas malipay ko kung ang imong portrait mao'y idayan-dayan nato sa atong sala. You don't understand me, ma. Hangtod ka, Primo. Kana mo'y akong gusto. Og tana mo'y gusto na kong paliton. Anak, the customer is always right. Ibaligyan na lang na ni Misty. O pagpahimo na lang og laing portrait. Ha? Oh. Nga nung mitanaw man kang mama, Primo. Ayaw lang lain na sa pagsabot ang akong pagtanaw ni mamahan mo, Misty. Gipangayo ko lang ang iyang pagtugot. Pila ba ko di ay na? I will pay for it. No. Unsi no, ma. Ako nang bayaran. Tuan na sila, nak. Unsa kay gibati ni Glenda, ma? Ayan sila. Ayan na silang Glenda ug Misty. Nakalakaw na. De purti ni mo di buinas, ano, Primo? Doon na ka man dahil abyan ng maligno. Unsa? Kinala mo sayo din sila si Glenda ug Misty. Aron di na sila mamalik din eh. May maligno din yung lugar, ha? Ayaw pataka ng yaw-yaw, ha? Tingalik ikaw rin mahungawan sa kong sapot. Basta. Primo. Tukanan din ako sa Glenda ug Misty. Huwag ka di siguro nga. Kumuduha. Pulos mga maligno. Hoy! Nak, ayaw na lang siya tubaye. Ang ina problema mo, yatiman na. Ma, unsay angin kong buhaton. Nakasiguro ko nga gisakitan si Glenda. Dakong problema sa inyong kahimtang si Misty. Sa akong tanaw, obsesyon ang gibati ni Misty diha nimo. Ako kang maapsan sila si Glenda ug Misty. Stilan, kinala masayad gid sila sa nahimo na kong experience sa opisina ni ato mga maligno. Kung di na ko sila maapsan, mudritso ko sila. Kinala masayad gid sila sa akong nadiskubrihan. Wa lagi kay tingog-tingog, ma. Nasuko ka? Wa man. Pero ato ta sa bahay magsulti. Mahitungod sa portrait ni Primo? Huwata na lang inigabot nato sa bahay. Okay. Asa mo man dada ang portrait? Sa akong kwarto. Oh. Abi ko bag decoration na sa atong sala. Of course not. Ato ko ibutang kining portrait ni Primo sa akong kwarto, ma. Gusto ko siyang masolo. Are you out of your mind? Of course not, ma. Gusto mo ko na ako nga inigdayon akong katog, ako siyang makita. Og makita dayon ako sa inigmata na ako. Misty, wa na ko makagusto sa imong gibuhat. Babae ka.
Pero namugos ka gid og palit sa portrait ni Primo. I'm a liberated woman, ma. Og dili ko mauwa mo angkon nga na in love na ko ni Primo. Misty, Dili ko mahimong musulti ana tungod kay babae ko. mahimo kang musulti ni anak nga rin ako kay imo kong inahan. Ang inahan mauray bugtong makasabot sa pagabation sa iyang anak. But Misty, dili nato kinaiya nga mga babae nga mo pagawas sa matuod natong gipati nga to sa laing tao. Napinigid sa lalaki nga di pa hinungdan mo sa maong pagbati. Ma, millennials na ron. O gusto ko ka millennial, ma. And I will stick to it. Do not give up your reservation. What if dili mo parehas og feelings ni Primo? What? Mahimong mauwawan ka lang, anak. Mahimong ipanabik ka sa makadungog sa imong panganti. I don't care. Please, anak. Respetuhi taon ko. Manabi sa day ka sa kong gisulti ni mo? Of course not. Then okay. No harm done. Ato ratong akong opinion, ma. Don't worry. Ako nandaton ang portrait ni Primo sa akong kwarto. No. Mauna niya nga akong gikahadlukan. Ganong imo ra manggigunitan ang imong cellphone? Ako undang tawgon si Glenda, ma. Nanon niya? Nganon naunta man? Nahadlok ko nga tingalig. Nagkatubangay pa sila si Misty karon. Nahadlok sa ko nga masuko na sabsiyan ako. Primo, Nagtuo magud si Glenda, ma. Nga gihimo ko lang taytayan si Misty. Aron maduol ko niya. tingali. Mauna kini ang higayon nga makatabang ko nimo, anak. Imo kong tabangan, ma. Pinaagi sa unsa. Pa ko masayod. Maghuna-huna pa ko kung unsay maayong paagi. Tabangi ko, ma. Maayo na unta si Glenda na ko. Pero tungod sa gipakita ganihan ni Misty, nahadlok ko nga iyan na sa kumikayan. Tabangan talagi ka, anak. Wait! Buseng! Nausam ka, Buseng! Mura gisilutan ka sundao! Hilumpoy, Hilumpoy! Hmm? Nagunahuna pa ba ako kung unsaon ako pagpakatap ang akong nadiskubrihan sa tindahan nila ni Primo? Discoveryhan, Buseng! Panahinas ka sa muntingog. Poy, mutuo kag maligno. Maligno ah! Kanang diing mo na to! Imo na, Poy, mo na. Mutuo ka na, ha? Tuo ka. Uy, tuo, Buseng! Uy! Hindi ka nasa mo! Ha? Tinuod ka, Poy. Lagi, Buseng! Unsa pa lang pananglit nga maligno, Poy? Kanang wakwak! Anananggal! Kay! Kay. Ikaw kabantay na! Magbantay, day ka? Ay! Muna imong giingong maligno? Ha? Muna? Mao ka na, Buseng, kon! Di ko makita sa duha na mo ka mga mata ka ng anananggal, kanang wakwak, kanang ungo, labi na ginang kikik. Adto naman mo sige yaw-yaw, kikik si mabawat. Sa langit, Buseng ba? Ilom na, Poy! Di na mo ibuot ako ipasabot sa maligno. Usyalam di, Buseng! Kanabang, musira lang ang pultahan nga, way tao ba? O mukalit o kabli? Ay, di mo na maligno, Buseng. Mga espiritu mo ng duutan. Bada, muro naglasiha, Poy. Muna'y maligno. Ay, amot na, Buseng, ay. Si Buseng, Timan na, Buseng, Unsa man eh? Unsa eh? Kumprohonon, Buseng, kumprohonon. Wala stocks, Buseng, wala stock. Kumprohonon. Gibawi ni mo na. Bebe. Kwarta, Buseng. Ara mangumpra na ko. Kumprohonon. Ang halin di ay. Yung magikuha. Bri ay. Amin na papel, be. Kaya ko nalang mangumpra. Wow! Kagwapo gini, Primo.
timing nga, may mabutangan ko sa iyong portrait. Inigdayon akong katog. Good night ko niya. O ginigmata na ako. Good morning dayon ko. Unsa kahakon, akong tawgon si Primo. Mag-video call ming duha aron. Ipanghambog na ako, hain ako ibutang ang iyang portrait. Malipay ka siya. Ang ako cellphone. Si Misty nga nawak. Ako kasi tubagon. Hello, Misty. Doon ako ipakita ni mo, ha? Oh, unsa man? Uy, ang ako man ginang portrait. Yes! Hindi na ako ibutang sa akong kwarto. Wa din nimo ibutang sa inyong sala? Gusto na ako nga ako rin makakita ni mo, Primo. Oh. Naibaw ka ba, hain ako ibutang? Watch it. Oh. Imo nang katri? O ang imong portrait akong gibutang sa tiilan sa akong katre. Aron ni katog na ako, maka-good night ko. O gini ka buntag, maka-good morning dayon ko nimo. In short, gusto na ko makita ka dayon, Primo. Oh. Pang good vibes ba? Yes, of course. Salamat sa paghatag mo importansya sa akong portrait, Misty. Kay gikuha ko ni sa inyong display. Kinahanglang dili ka magmahay. Amo ko magmahay ba? Kaya nakasiguro man ko nga in good hands ang akong portrait. Dili ka angay mag-uol, Primo. Kay kada adlaw, kanunay yun din akong limpyuhan. Aron permining sinaw. Thank you, Misty. Oh, kana ra? Ha? Joke only. Nagusto mo karon? Nangandam ko kay magsugod na sa kog tukod alang sa construction firm. Busy na ko ugma. Mag-opening na sa dunya ka? Pun. Wow! Pasuglaan niya ako sa mong company, ha? Bisan o accounting clerk lang good? Oh. You're joking. Kadako sa accounting firm ni mama nimo, unya ari ka gyud manarbaho sa bag-upang kompanya? Mas maayo na mo experience pag og laing company, Primo. Pero, unya na lang ta magsulti mahitungod, ana. Nagsugod pa lang ko sa akong kurso. Sige, Misty. Unya na ta maghisgot na. Sorry ha. Di ko magdugay sa pag-video call nimo. Kay mulakaw pa ko. Okay ra, Primo. Ang importante nga nagasulti ta. Excuse me ha. Bye for now, Misty. Murag musamot ang akong problema aron. Mabawi ko si Glenda. Tungod kay Misty. Ang akong cellphone. Si Primo ang nanawag. Ako nang siguroon paglakang pultahan. Una ko tabaga si Primo. Nganong nanawag man ka? Iwan na ang imong kam, please. No need. Sa imong tuyo. Glenn, naibaw ko nga natandog ko sa nito po. Magkita ta sa tong lovers lane. Dili na ko mabalik dito. Unsa? Maura na imong tuyo. Nadungog mo na ang akong desisyon. Una tayo angay pang panagsultihan. Kanayot lang. Ayaw na iyo pang move on. Wa ko sa nahitabo, Glenn. Nahibaw ko. Ug mas labing nahibaw ko kung unsay linugdangan sa kipakita ni Misty. Ikaw ba'y gusto kong angkunon? Wala tayo angay pang panagsultihan. Ayaw na iyo pang imong cellphone, please. Ato na lang kang tugaan si Misty sa tinuod. Ug unsay tinuod ang buot mong ipasabot? Wa pa ko mutuo sa imong mga paltas. Usa ka lang ka stalker.
Pero tungod sa imong anak, padayon mong gilimdan ang imong kasing-kasing. Pero dili ko surrender. Kinahanglan dunay katumanan ang akong tinguha. Wa man ko magdahom nga maingon ni ini ang panghitabo. Pero kinahanglan di ko usikan ang mga katuigan nga akong gipaabot aron magkita tag balik. Aron ipadayon na to ang atong duha ka guma. Ikaw ray akong gimahal, Glenn. Lovey. Ginganlan na sab nako siya og stalker. Ang maraging kumot ang akong kasing-kasing. Kisakitan ko. Gisakitan ko sa akong nadugog ni Misty. Sa diyang iyang nakita ang portrait. Gisakitan ko. Ginaklaro ko naman nga mahimong tunok sa akong pagbati. Ang sobrang pagpagkabuang ni Misty kang primo. Inangang patsyon ko ang akong panghandoy. Nga ikapadayon na mo ni primo ang naputol na mong relasyon. Nga nang hilak na sa kudayon. Gisakitan man sabkod ko. Abi na ako katong pagkadapat sa among mga ngabil ni primo. Mo'y makapatay sa akong pag-ilan ni primo nga usa ka stalker. Dili na ko mabalik sa among lover's lane. Pag-aron may conflict ng mahitabo, tali na mo doon ni Misty. Ipadayon ko ang paggamit ni Willie. Ako na lang piyungon ang akong mga mata. Aron dili ko makita ang kamatuoran nga ang kituhuan kong stalker. Mao ang akong Lovey. Oh, ngano ka, primo? Makalagot. Usa ko na siya ka-reporter. O gusto siyang muanhis tindahan. Aron magpamatuod nga dunay maligno din eh. Unsa? Kaduting tiguang nga Willie ma. Ang nagsugo atong reporter nga nanawak. Himuuntang gipaan he. Aron siya mismo mo'y makamapatuod kung doon na ba'y maligno kining atong tindahan. Kadtong tiguang mo'y gusto kong ika-inkwentro ma. Primo, ayaw lang gidayon pagdali-dali. Tingaling mo samot lang pagkadako ang imong isyo. Tawag ka pagbalik ang mong reporter o paanhiya. Siyaro kang primo, kag di ba ka mabagsak? Nangambog ka, abi kay dalirang napapiyular imong tindahan. Please, tanaw ta. Sige gayon nga magawas na samantalaan ang report nga doon ay maligno. Sigurado yun nga mga hadlok ang mga tao ug wa na'y musod pa sa imong tindahan. Unsa man, imong nakontak ang reporter. Oma, ako na nakontak. Muanhi ko na siya. Anak, dako ba yung negosyo ang imong sudlan? Busa kinahanglan magbaton kag kabugnaw. Ilabi na gyud kadtong reporter. Mahimo kang madown kung magpataka si ag-report. Nainit ko ma. Tungod kay murag naapektuhan si Glenda sa gibuhat ni Misty. Di na ko na siya mubalik sa mong lover's lane. Og mituo kasab. Natugkad mo unsa kalapad ang iyang kasing-kasing? Ikaw pa man ka ang nanag-iya sa iyang kasing-kasing. Si Primo nga iyang Lovey ma. Mo ina pa siyang kasing-kasing. Kinsa ka man? Dili ba? Ikaw man si Primo nga iyang Lovey? Oh. Ikaw mo'y na nag-iya pa sa iyang kasing-kasing, anak. Salamat ma. Bintaha gyud ay nga doon natay masinabuton nga inahan. Oh,
Mao nang tingali ni ang reporter nga nanawagan niya. Ato ba nga? Kung mahimo, dada sa akong opisina. Unya, pasuwaye sa pultahan nga giingon ni Willie nga doon na maligno. Wala problema, ma. Unsa man, napasabot mo ba ang reporter? Ngano mo kalit og abli unya mo sira ang pultahan? Yes, ma. Pero, wa ko itudlo ang teknik. E tingalig, maunay unya ta. Hinoon, sigurado gid nga daygon ta pag-ayo sa maong reporter. Kay nagpa-advertise man ko sa ilang newspaper. Unya, may pakapin pa para niya, ma. Negosyante na gyud ang akong anak. Kinahanglan mo duwa ta, ma. Aron, dili ta daling tudson sa gustong mupabagsak na to. Liwat ka gyud sa imong amahan, primo. Si Glenda may akong problema, ma. Di na siya mubalik sa mong lover's lane. Mobalik gihapon siya, anak. Ikaguol ko pag-ayo, ma, kung di ko na siya makita sa importanteng lugar ng duha. Wa ka na ba'y salig sa imong kasing-kasing? Wa ka gani magpanuko pagsuot sa akong tiyan, aron ikaw mo ay akong ihimugso? Unya karon nga nagkita na gyud mong duha, mutalaw ka? Nahibaw ko nga ikaw si Primo ang love ni Glenda. Mituo ko nimo, anak. Busa, pun-i pa ang imong kadasig. Tabangan taligi ka. Ma? Ngano na narangkamang ka? Ma? May nanutok sa pultahan. Ma? Naibunggit siya. Kidili man ko tigdrang ka sa pultahan. Kadiyot lang, anak. Ngano nang lakmang ka, ma? Nag-ilis magugunak o nalimot ko sa pagpanglak. Oh my God! Ngano? Mahadlo kang doon nila imusudin sa imong kwarto? Ikaw, cute. Dali, ma. Akong ipakita ni mo diin ako ibutang ang portrait ni Primo. Kinahanglan pa ba gunak? Kinahanglan, ma. Gusto na kong imong makita aron makatuo ka gyud. Unsa ka importante si Primo sa akong kinabuhi. Tanawa, ma. Nindot pagkabutang, no? Abi baya na kung ato na nimo ibutang sa sala. Dili lagi ko. Gusto na kong ako rin makakita niya. Iha, normal man ang makrush. Excuse me, ma. Dili crush ang akong gibati nga to ni Primo. Labi pang dili infatuation. What is legal age na gud ko? Sawa na ng infatuation, ma. Labi pang dili puppy love. In love kid ko, ma. Na in love ko ni Primo. Well, normal gihapon na sa parehas nimo, anak. Doon na kagoy kasing-kasing nga ma-in love. Ang ako lang itambag. Don't be showy. Ayaw ipakita ni Primo nga in love ka. Kay tingalig, mo take advantage lang siya. No, ma. Kiniray imong tuyo nga nung imo kong gipaani sa imong kwarto. Imo ra kong patanahon, hain mo ibutang ang iyang portrait. Sa may imong opinion, ma? Sa lugar nga gibutangan ako niya. Well, nice. Kana ra? Kanara, anak. Tingalig masuko na sab ka kun daghanon akong comment. Nagtuora ba ka nga may kasuko ko ni Primo, di ba? Pero tinud-anay nga wag yung kamasuko ni Primo, ma. Kung nasuko pa ko, muuban ka ko nimo nga to sa display center nila ni Primo. Ka-understanding kita akong mother, uy. I-promise lang yun nga humanun mo ang imong kurso. Promise, ma.
Oy! Mayo mong morning, buseng. Nguyatin ba ka? Ha? Pagpalitog newspaper, Ipoy. Himala! Ano sa himala? Himala ba? Himala! Pwede ay. Kailangan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Di milagro ang mga newspaper, buseng. Dagway yan mo. Doon ako'y gikahinamang basahon sa newspaper karon Ipoy. Kanang number 1 nga newspaper, ha? Okay. Karon na buseng. Kwarta day. Kwarta nga ipatag newspaper. Animal! Uy! What's happening, busing, ha? Sinita mo, busing. Di na ba ang newspaper nga imong papalit ako? Mao. Pero dili ni mo'y akong gipaabot nga mabasa. Ha? Lagaw na, Ipoy. Lagaw na! Dugang-dugang likas kalabas kong oh. Lagaw na! Okay, lakaw ko! Unsa man ni asmantalaan. Whole page. Nag-advertise ang tindahan ni Primo. Ay naman itong akong gireklamo nga maligno. Ha? Inaman to. Gidaig may hinoon din eh. Ang ka-high-tech sa maong tindahan. Sige mahimo. Gidaig ni agtong reporter ang tindahan nila ni Primo. Ha? Dili ni mahimo. Primo anak, nabasa mo na ang newspaper? Oh. Nakabasa na di ka, ma? Oo anak. Ha, unsa kahay reaksyon sa tiguang sa? Kana akong mubasa siya newspaper. Mubasa gyud to. Kay siya gyud nag-una-una og tawag sa reporter. Dili ba siya mahinungdan nga nung nanawag nimo ang reporter? Nagdugang-dugang lugid siya sa akong problema, ma. Primo, nagsugod ka na sa imong construction firm. Tiwasakin eh. Mao ginaya akong buhaton, ma. Nya, dili ka na mo adto sa inyong lover's lane? Di naman mo atos, Glenda. Dili ko ikaupugson. Pero timan eh. Importante niyong duha ang maong lugar. Nanumba naman ang tago nga dili na maadto sa lover's lane. Pero, nagpaingon ko dito. Gipungan pa nga akong kaugalingon nga dili maapektuhan sa gibuhat ni Misty sa portrait ni Primo. Pero, nganong murag gikusiman ang akong kasing-kasing. Maadto na lang ko kadiyot. Aron mapahungaw ko ang gipati kong kahasol. Pinanggagig kong mama. Pero, bisag wa pa siya mutambag na ko. Di sa ko makapugong sa kong kagalingon na di na mo ato sa mong lover's lane. Importante kay nako ang mga dapit. Lavi, gipangita ka gyud sa akong kasing-kasing. Ikaw ang akong kinabuhi. Niagani ko sa amang lover's lane. Merag ako'y kahasol. Murag ni ako sa langit. Oh, ni si Primo. Unsa may kaya akong buhaton? Oh, may CCTV ka dito, Pita. Gibutangan ni Primo. Ganun mo anay magad siya kung mo anay ko.
Salamat. Sabi na kong tinudon yun di mo nga di na kamuan hindi. Nagdulag yun ko. Unsay mong gidudahan? Nga imong gibutangan og CCTV kini napita. Kinahanglan pa ba na? Kung kasing-kasing na gani mo'y mumando aron mo ani, way makapugong anak, Glenn. Way makabalibad. Pero wa na'y paglaom. Glenn, Naibaw ka ba? Unsay nakaagat na ako sa pag-ani? Dili na mabangbang ang pagpakabuang ni Misty diyan mo. tuganan ko si Mistis Maduod. Ayaw nagbuhata. Kinahanglan siya masayod. Aron dili na magdako ang iyang paglaom nga may mapaabot siya nako. Dili ko makatugot nga maapektuhan si Misty o sa migiingon mong atong kagahapon. Di sa ko makatugot, Glenn, nga magpadayon ang iyang pagtuo, nga may mapaabot siya nako. Ang pag-ila ko ni Misty, usa lang ka anak. Kay anak man siya sa binuhat nga mo'y hinungdan sa akong pagbalik. Og ikaw ka na, Glenn. Dili makasabot si Misty sa atong sitwasyon. Dili gyud siya makasabot kung way mo pasabot niya. May ba? Ayaw panggos. Sa'yo tingaling ako nasulti nga atong sitwasyon. Kay hangtod karon, stalker gihapon ang akong pag-ilani mo. Sultihi ko, kanang tinud-an ay gyud. Usa may mong giapas nako. Ang imong gugma. Kaha? Nagduda pa di ka hangtod karon. Kibalik-balik ko na nimo sa makadagan. Nga nakita ko ang patay lawas ni Primo nga akong labi. Nagkatuko. Busa may patay pa ka nga mo balik. O gibalik-balik ko usab sa pagpasabot nimo. Nga midalig buwag ang akong espiritu ug nangita dayog o manakay. Aron adto ko magpakataho pag-usab. Magduda pa gyud ka sa akong gisulti. Bata pa ko kay nimo. Pero ako na iksapayan. Sobra nga akong kalipay nga akong gibati sa dihang nasayran ko. Asa ko ikaw makita, Glenn. O galing lang. Wrong timing ang akong pag-adto kay dibu sa imong anak. O iya pagig kong nakita nga kauban ka. Dili ko nimo mapugos kung stalker gyud ang akong pag-ilan nimo. Huwag gid ay makapausab sa imong pagtuo. Ang pagtagamtam mo sa akong mga ngapil nga may dapat sa imong mga ngapil. Gitong luko ang akong kaugalingon nagapaanod sa akong kahuyang. Dili ikaw ang Primo nga akong labi. Di sa ko mo surrender sa pagpahinumdum nimo nga ako ang imong labi. Og labi pang di ko muhunong sa pagpangitag paagi. Aron madugtungan ang duha na to kagugma. Wa ko mahigog nga nimo. Ang imurang baba mo ay bibungat niya na. Pero diha ilahom sa mudugan. Sa imong kasing-kasing, ako mo ay kipitik. Ako nga na ang gipaningkit nini. Ay mo piyan ako din eh. Kadiyot lang. Uy, iko! Mangutana ka unsay akong giapas na mo. Wa. Sa dihang nahimog kong engineer, gigamit ko ang gibiling kwarta sa giila kong amahan. Aron tumahanon ko ang akong pangandre nga makatukod kong tindahan ingon man construction firm. Nahinumdum ka sa itong mga damgo kaniadto sa dihang nagkapasartang duha sa atong mga kurso. Manarbaho na talabi, aron makatikom. Gusto kong makabaton og accounting firm. Ako, gusto sab nga makabaton og construction company. Aron kun maminyo atang duha, mahatagan na itong kaharuhe ang atong mga anak. Tingalig. Ang imo niyang kabit ang matagan mo karuay, ha? Na, ako gid siyang bugnoon. Ikaw good? Iba, labing. Dilo kayo tang kuko. Huwag ka ganahin. Ganahan.
ako'y giapas bisag unsa, Glenn. Ikaw, ug ang naputol na tong relasyon ang gusto kong sumpalan. Dili na ka na mahitabo pa. Dili na. Ay, salamat na ni Hades, Misty. Ako siyang duulon og sortihan sa akong tuyo. Ah. Hello, Misty? Oh. Please, please. Please, ayaw na paglikay, Misty. Hatagi ko kay gayon nga. Iwason ko nga akong tuyo ni mo. Tiwason? Ah, mulingkod ko ha. Ikadlok. Wa ko'y dautang tuyo ni mo. Okay. Oh. Sige, lingkod. Ang ako ramang yung tuyo ba sa akong pagpangutana kung nanguya ba si primo ni mo. Aron nga mahatagan sa paghigayon nga masulo na ko sa mama ni mo. Oo na. Masolo? Ang ako kong pirming makita nga kamog yung duha pirmi magkuyog sa mama ni mo. Sahay ka mo tulos primo. Baratagan ko ni maghigayon may mong makadiga ko ni mama ni mo kung kami rin duha. Unsay buot ni mo ipasabot? Kana bang magkuyog mong tulo. Kung na ako, pangita isap ko ninyo higayon ni primo, magkasulti mis mama ni mo nga kamera. Sa ato pa. Wa ka magduda nga mahimong si mama panguyaban sa di primo? Oy, kabata ni primo manguyab ni mama ni mo. Kamis mama ni mo mo'y angayang parison. Di ba? Di ba? Tuod sa? Oh, that's right. Mao dito nga bisag wa ka imbita ha. Minunot yung kanamo dito sa opisina ni Tita Cedes. Oo, kay namasin mo ko nga makakitag binta. Na, wa lang kita magkasinabot dito. Sige dito. Muuna ko ni mo ha. Vacant lang na ko ron mo nang may dali-dali kong snacks. Muuna ko ni mo. Sige, sige. Padayon lang, Misty. Og, salamat sa pagsabot. Ay, salamat din taon. Nagkasabot rin ming duha si Misty. Karon, wa na ko'y problema, Neglinda. Din mo di ay ka. Dito sa Lovers Lane na mo ni Glenda, ma. Nag-abot mo dito? Oh, Oh, tanawa. Nasayap ko sa ako gisurti. Muadto lagi gyud si Glenda. Kay importante ko niya ang maong dapit. di na siya gusto nga masumpayan pa nga mong naputol nga relasyon, ma. Unsa? Nakasabot ko. Gusto lang panalipdan ni Glenda ang feeling sa iyang anak. Primo. Ako siyang gihangyo nga pasabto na mo si Misty sa mong sitwasyon. Pero di siya musukot. Oh, may mong maglisudsad sa pagsabot si Misty kung inyo siyang pagkalitanak. Di magid ko no siya mutuo nga ako si Primo ang iyang labi. Stalker lagi ko ko. Barugan na lang yun ni Glenda ang mong pagtuo, Primo. Aron doon na siya katarungan nga muli kay ni mo. Di ko makatugot nga iya kong likayan, ma. Nag-antos ko. Aron lang madugtungan ang among duha kagugma. Relax. Relax lang, Primo. Ayaw pa da sa imong kapakyasan. Tingalig maapektuhan ang imong paningkamot nga pagpalambo sa imong negosyo. Gisakitan ko, ma. Nak, ipakita ni Glenda nga wa kay giapas niya. Palambo hinuog maayo ang imong negosyo aron do na kay kapasigarbo kang bisan kinsa. Labi na gyud ni Glenda. Murag gikumot pag-ayo nga akong kasing-kasing, ma. Nagtanaw ni Glenda nga suko kayo nga rin ako. Kalma lang. Kalma lang, God. Mahimong ira kang gipakita og ingon ni ato kasuko. Pero ilawom sa iyang dughan, anak. Nagbasol siya nga nung wa niya hatagig kagawasan ang iyang pagbati diha nimo. Believe me, Primo. Gisakitan sad si Glenda sa iyang gibuhat diha nimo.
ng itsura ni Primo nga hapit mo to ang luha. Nahibungsab ko. Anong ako ning gipati? Anong nahasol ko? Ay, magawa sinuon ko. Lingawon ko nga akong kaugalingon. Oh, kisa ning nanugtog. Hello, ma. Oh, wa kay klase? Gikan pa ko sa klase, ma. Dali. Ubanin noon ko sa kantin. Busog pa ba ako, ma? Nikaon ka na di ay? During my vacant period, manikaon ko. And look who's here, ma. Kinsa? May mong mutsuhin ko ninyong inahan o ganak. Sure, Tito Willie. Thanks much. Ako lang bayad sa inyong gikaon. Salamat, Willie. Ako na nang nabayaran. Oo ba? Pag-order lang dito. Giguto man ka. Ay, di good kaayo. But for the sake nga niya mo ha? Okay, mag-order ko. Kadayot lang. Ma, ato na ako sa restroom, ha? Mauna lang gamita ang restroom sa akong office, Misty. Dali na. Ma, makadit lang, uy. May padayon man pagpiya si Mama. Ako na lang siya sundon. Bahala na si Tito Willie. Yan naman sila. Wala may tao sa lamisa nila ni Glinda og Misty. Giahak. Namiya man. Wa man mutuman si Misty sa among sabot nga. Iya ko nga tagan og higayon kung kauban niya iyang mama. Pagkaahak. Gisakitan ko nga maghuna-huna nga naglagot na sab nako si Glenda. Imbis na lipay na unta ko nga murag mituo na siya nga ako mao ang iyang love. Pero mibalik na sa iyang pagtuo nga stalk ako. Glenda, mahal ta kayo ka. Gisakitan ko maayo labi na sa hait ni mong tinanawan. Primo? Unsa man kining imong gibuhat? Sagdiun ako, ma. Pasagdan ka na akong maghubog-hubog. Inig kahubog nimo, unsay mahitabo? Gusto kong mawa ang kahasol nga akong gibati, ma. Kung mawa na ang espiritu sa alkohol nga imong gipahugaw-hugawan sa imong lawas, unsay mahitabo? Mubalik na sad kag inom. Kay mibalik naman sad ang kahasol nga imong gibati. Gisakitan ko, ma. Nak, naibaw ko nga gisakitan kag yun. Dili lalim ang imong sakripisyo nga imong gibuhat. Aron makita nimo pagbalik si Glenda og madugtungan ang inyong duha ka kugma. Pero nak, ayaw kalimot. Dili kita mo'y nagunit sa atong kapalaran. Dili kita mo'y magbuot unsay mahitabo sa atong umaabot. Siyara nak. Siyara gyud ang tuwa sa langit. Mao'y mugihan nato kun asa ta paingon. Primo, ayaw padaog sa imong kahuyang dong. Si Glenda mao ang tanan alang nako, ma. She is my life.
She's the love of my life. Nahibaw ko. Og ang labaw kong nahibawan, nga kun kamo gyud ang gitagana sa inyong kapalaran, bisag pila pa kalawd ang inyong tabukon, bisag pila pa kalibo ang magsangasangang daan nga inyong laktan, kun kamo gyud, abuto na gyud gihapon mo na. Ayaw pagpakawa sa imong paglaom. Kaanugon sa kahait sa imong salabutan, nga tungod lang sa kapakyasan, wad-an nimong bili ang tanan nimong sakripisyo, ang tanan nimong kahago. Ayaw padaog sa imong kahuyang dong, primo. Ayaw kalimot sa imong gisaad, ha? Tabangan ko ikaw, aron maangkon mo gyud ang kalipay nga imong gipangandoy. Enough, son. Dili maayong magpada sa kahuyang. Ayaw kalimot. Doon na kapay project nga tiwason. Okay, ma. Mo-focus na lang ko sa akong project. Ayaw kaguol. Tabangan talagi ka. Kitsa maning nanawag? Uy. Si Tito Willie. Tito, nanawag lagi ka. Namiya lagi mo. Sorry, Tito. Hansaon. Namugos man si Mama nga ang yung restroom akong gamiton. Ay, kanong saan ko ni mga tagigigayon nga ikasulti na ko sa mama ni mo. Ayaw ka problema, anak, Tito. Uy. Kung gusto ka, bisitaha si Mama sa bay. Hindi lagi ko niya ato bangon. At tubangon lagi ka niya. Kaysa na imong gikasulti, Misty. Ihatag niya ang imong cellphone, Misty. O niya, i-open ang kamera. Kinsa na, Misty? Nasuko ka, Ma? Kinsa nang imong gikasulti? Tug-ani ko. Si Tito Willie. Ma, gusto lagi yung siya mamisita ni mo. Pero nanagana lang kay di lagi kuno nimo si Ato Bangon. Og ako sing gipasaligan nga imo si Ato Bangon. Am I right, Ma? Nga imo gyud si Ato Bangon kun mamisita siya nimo? Iha, wa na sa akong panahon ka ng butanga. Ayaw ko kusultihi, ana, Ma. Busy ko sa akong trabaho. Pero nagkinahanglan kag kalipay. Ma, dili pa katiguwang. Dili pa gani ka senior citizen. So, imposible nga imo kusultihan nga sirado ng imong kasing-kasing to be in love again. In love? Silly. Tanawan ako ng mga artista, mao. Bisan og na sila sa late 50s, pero proud kayo sila mo post nga they are in love again. Mga artista sila, anak. The public owned them. Sumuhatagit sila update sa ilang mga feelings. Pero ako, dili ko artista. Og nakafocus ko sa atong negosyo. Ma. Enough, Misty. So, imo di kong pakauwawan sa akong gipasalig ni Tito Willie? Tubagao na ka nang nanawag nimo. Igna siya na dili magpalaban. Pagsulti una mo ha. Ma, kadiyot lang! Huwag ka paminawang mama ni mo. Wa, Tito. Mura man hinog na suko na ako. Pero, don't lose hope, Tito. Kung tinuod kang na in love ni Mama, then fight for it. Unsa man gyoy akong buhaton? Aron ganahan si Glinda nako. Dili ko manamin. Mga pulos baka ako mga sa amin din tindahan. Bisag sa amo pa. Seng! Seng! Nyari ka sa tindahan, Seng? Apit na kung lumagay ka dit, ha? Dit ka itong Glinda. Ay ko panungo po Labad na ba rin ako ngo?
Laban mo ko, Buseng. Mao di nga, wa amdayon ang iyong date at Linda kay milaban mo ko. Kahi ba ni mo, Opoy? Hmm? Mahumok na ron. Kung bukon ka ng samin si mo. Giyahak na! Bigyan na, Poy. Bigyan na. Tugan ko na sa tinood. Usabay ko itukan, Buseng. Ha? Wa bigyan ko manghilabot sa halin sa imong convenience store, ha? Anong naghiskot ka maghalin? Imo magaimo ko patukanon. Ug tungod kay naghisgot kog halin, nag-una-una kag hapin. O siyapin, Buseng. Ha? Siyapin? Yapinan mong daan na imong sa. Oy, mo magay bisulti kong daan. Wa ko mahilabot sa halin. Nya, pinan ko hinoon ako sa. Wah, mas ikaw pagali sa daan rin ako. Saan na imong gisulti, Poy? Unsa na? Nga, hindi tinoon. Ikaw may kasara ko. Be. Anong iyo akong gipapirmang 2 kapiron? Ay, Ang nami ay mga Buseng. Sa ato pa, ha? Ikaw gisakitan. Okay, gisakitan man ka, ha? Ikaw mo sa daan. Ikaw ba? Gipatugan taraman unta ka. Unsa imong nakita sa kong naong, nga nang di man gyud ganahan ako sa Glinda. Bisag unsa na lang imong gipanulti diya. Ha? Muna! Nasuri lang Buseng nga. Yun ka na ko, ha? Pero ako tumagon, Buseng, ha? Kung mo magalit na imong pukutan, ha? Nahibaw ka? Di ba okay, Buseng? Be, unsa man imong nahibawan, nganong di man gyud ganahan si Glinda nako, ha? Nganong ganahan ba si Glinda ni mo? Nga wa may tinuod sa imong pagkatao? Unsa? Uy, hala, kasulting noon ko kahat. Ha? Ato ko sa takro, Buseng, ha? Manghapnig sa kabusing. Kiyara ka, Buseng. Uy, tinuod sa akong pagkatao? Iboy! Balik diri! Naluoy kaayo ko sa akong anak. Gusto ko siyang tabangan. Musodo na ako sa simbahan. Una ko mo diretso sa opisina. Mangayo ko giya sa labaw mga kagagahom. Unsaon ko pagtabang ang akong anak. Mupaduol ko sa altar. Kunwa ko masayop. Si Glinda ka nang nagluhod sa unahan. Mauna ka kini ang tubag sa akong pag-ampo. Nga magkita mi si Glinda sa wa tuyo ang higayon. Dili ko palabyon kining higayon na. Ingon sa miluag kang akong dugan. Nga nasumbong ko ang nagkahasol ng akong kibati. Glenda, may mo bang magsulti tang duha? Ma'am Cedes? Sobra ang gibati kong kalipay sa dihang nakita ko ikaw. Ug nakaingon ko nga mauna kini ang tubag sa akong kipangayo sa tuwa sa langit. Ngano, ma'am? Makahatag ka ba na kong higayon? Kuan. Sige, ma'am. Asa ta magsulti? Gitoyo na ako nga anita sa lubnganan sa akong bana magsulti. Basin pag makataabang siya sa pagpasabot nimo. Ha? Giapil ko ang akong bana. Kay among anak ang hinungdan nga nung giampo ko nga magkita tagbalik. Aron mapasabot ko ikaw sa usa ka panghitabo nga bisag ako maglisod sa pagtuo. Ma'am. Glenn, dili usa ka stalker si Primo. May uha siya sa dihang ako siyang gihimugso. Ang amo lang gikahibudngan sa akong bana kani adto. Kaysa diyang gipangutana mi kinsayngan sa bata. Mao'y among gusto nga, Fernando,
Pero, primo ang gisuwat sa nurse. Unsa? Diha na namo madiskitahi ang iyangan sa dihang among nakuha ang iyang live birth. Gipangutanan namo ang nurse. Pero matod pa niya, may nadungog siyang tingog nga mitubag sa iyang pangutana. Oo, ano lang namo usba ang iyangan. Primo na hinabutang sa iyang live birth? Hangtod na sa iyang NSO. Muuha siya sa bago pa siyang nataw. Busa nagtuog yun mga ordinary ra siyang bata. Samtang nagdako si Primo, maklaro nga bright siyang pagkabata, pero buutan. Bisag usa ka higayon, wa gyud ko mahinumdum nga misukol siya namo sa iyang amahan. Nganong imo kong kisultihan ini? Dako kag bahin sa pagkatao sa akong anak, Glenda. Nahinumdum ka patingali nga imuming naabtan sa lubong ni adtong Primo Guevara. Mautoy sinugdanan sa iyang pagtug-an ako nganong mibalik siya dinhi sa kalibutan. Og ikaw ang hinungdan nganong mibalik siya. Ikaw, Glenda. Mercedes. Usa ka reincarnated si Primo. Nahinumdum siya kanus siya maaksidente o kanus amibuwag ang iyang espiritu gikan sa iyang lawas. Nahinumdum siya nga sa adlaw sawa pa ang inyong kasal. Nag-final rehearsal mo. Unya, gihatod ka niya sa inyo. Malipayon mong duha ni adto. Pero sa iyang pagpauli gikan nga naghatod nimo, mauto, na-aksidente siya. Og sa dihang gitubag ko ang nanawag sa akong cellphone. Maragong nabuang pagkaibawon ako. Nga tuwa sa ospital sipil mo nga akong labi kay na disgrasya. Nagkasyabaw ko sa dihang nakita na ako ang nagkadugo niyang naong og lawas. Wala ko masayo nun sa nahitabo. Kinawaan ako sa kalibutan. Glenn, wala ko mahaying nga siyang misod sa akong sabakan. Buutan nga pagkaanak si Primo. Wag yun ni magmahay sa akong bana nga siya mao'y among nakita nga akong gihimugso. Mahal na mo ang among anak nga si Primo. Mityabaw ko bayo sa diyang nasayran nga wala akong labi. Mahal ko kaayo ang akong labi. Mahal kasab kaayo ni Primo nga akong anak. Dili siya usa ka stalker, Glenda. Siya gyud si Primo ang imong labi. Kaniadto sa diyang nag-college na siya, ako gyung masaksihan nga kanunay siyang maghukdong. Kung akong pangutanon, mudayon lang tubag nga, wa pagyud niya kuno mapalgi. Kung ako sa siyang pangutanon kinsa, mudayon sa siya tubag nga, ako na siyang ipailan ni mo, ma. Maglisod ko sa pagtuo. Nakasabot ko sa imong kibati. Sa dihang nalubong na si Primo. O sakit kabawan kami leave ko sa office. O sa dihang may balik ko. Akong nasayra nga doon ay opening sa among merged company sa Canada. May-apply ko. Ang salamat ni Lord nga nadawat ko. Nagtuo ko nga maka-move on ako dito sa Canada. Nagminyo ka dito, ba? May gikaila ko nga usasap ka Filipino nga ang kinaiya parehas gid sa akong labi. Gihimo ko siyang panakiputas aron maka-move on gid ko. Gianak ko na lang si Misty. Pero si Primo paghihapon na nag-iya sa akong kasing-kasing.
Wa mangkoy kamatayang gugma ang inyong gipanumpaan, Glenn. Bisan tuod giatiman ko ang akong bana. Pero nasayod siya nga dili siya mo gipitik sa akong kasing-kasing. Abaw na hinungdan nga wa ko sakiti sa diyang namatay siya. Nakahatag na ba kog katagbawan sa pagkatao ni Premo? Ambot lang, ma'am. Maglisod man sad ko sa pagtuo, Glenn. Pero ang tanang impormasyon nga gihatag ni Premo, tukma gyud sa nang hitabo ninyong duha. Ay, dili man ako'y na nag-iya sa imong kasing-kasing. Pero mahinumduman mo gyud ang inyong kagahapon. Ang iyang buhaton kaniadto og ang pagpabati niya sa kadako sa iyang gugma diha nimo. Kanang tuwa ka sa lovers lane ninyong duha. Wa ka ba'y halando mong hitabo nga dili gyud nimo makalimtan, Glenn? Ganahan ko nga to ako pirmi sa among lovers lane. Barag to ako sa langit. Kita sa maning nanawak. Si Tito Willie man di ay. Tito, Nas mama ni mo sa inyo? wa pa Tito. Wa man siya sa iyang office? Tingali, doon na sa meeting nga gitambungan. May bouquet of flowers ra ba kung ita para niya? Ibili na lang na sa guard, Tito. Ha? Ako yung ibilin? Uy, mahal ra ba ni? Tingali, malimtan sa guard ang paghatag ini. Oh, come on, Tito. Para sa ilang boss, unya malimtan pag yun? Kung anha ko lang kahani dadon sa inyo. Oh, okay na gihapon. Imo lang gihapon ibilin sa guard. Maabot ka ni mama ni mo ang mga flowers, Misty? Mahalon ra ba nida? Dili man ka na korona sa patay, Tito. Di taon, uy, Misty! Mahalon lagi ni buha ka. Mahal ko na ko ang hatagan ining bouquet. Mahalon, yun. Mahal gini. Dili man di kang bugiro, Tito, no? Di, uy. Sige mo ko kag-ingon nga mahalon, good. Mura kag nahinugon nga gipalitan ni mo bouquet si mama. Ano ko ni dili ni maabot ni mama ni mo? Oh, kung wa kay salig sa mong mga guard. Oh, hala, sige. Pangitaas si mama. Bye. Maunang dili ganahan si mama ni mo, Tito Willie. Kay wa kay salig sa uban. Tingali. Wa sa kay salig sa imong kaugalingon. Ang tiguwang mani nga makalagot. Nagunsam ka siya din eh. May darabang bukay. Uy! Hey, salamat! Nakita ka na ko din sa tindahan, primo. Kinsa may tagaan mo anang gidani mong bukay? Si mama? Nagutang si mama man mo. Kamahal ini? Nangutan na ko. Oh, may nang sultihan na gandaan ba? Niya si Glinda? Oh. Nga nung anihi makamangitan ni Glenda. Niya siya din mag-office? Mao lagi na nakaparat lagi ni mo lagi. Mudayon lagi kag panginsulto. Ikay nang insulto. Nga nung anihi makamangitan ni Glenda? Ako tingaling masaag ba siya? May mag-window shopping siya. Katauanan sa gadak. Oh, tinood bitaw nga. Wa din his Glinda? Wa lagi. Ngano ba? Imo ba nakita ang iyang auto? Wa noon. Ikaw ba?
Doon na kabayay sa nako, ha? Kaya saan akong saan mo? Bitugan ako ang reporter nga mo'y imong giduol. Aron ipublikar nga dunay maligno ang among tindahan. Utag ka lang sugsip-sip ng mga reporter na. Nagpa-advertise ka lang og whole page. Balhim na yung hangin. Tungod kay wa ka mong tarong nga pangutok. Tigil ka na, Boss Glinda. Kaya huwag may tinuol siya pagkatao. Ganong isiga man ang imong mga mata, ha? Ug aron mo tuo ka nga wa din si Glenda. Hala. Libutan ning lugar. Unya, balik sa opisina ni Mama. Ha? Nikuy! Masugatan akong maligno! Mauna nga akong naabtan sila si Primo ang ginanahan sa lubong sa akong labi nga si Primo. Kayag-yag na daay ni Primo ang matuod niyang pagkatao. Pero... doon na ba ko'y tao nga reincarnated? May nabasa ko may tungod sa reincarnation. Oh, no. Niya ako paingon sa among lovers lane ni Primo. Siguro ko nga muani si Glenda. Iyag yung mabasa kining note nga nananghid niya. Nga mahimong dugay pa ming makita pag-usap. Kay gidawat ko ang kontrata nga magtukod og building sa Manila. May sakinan nga na paingon nga ni. Sila pinagkadron. Ako siyang unahan katingaling. Di siya magpadayon sa pag-anhi ni kakita niya sa akong auto. No, ni ang auto ni Primo. Mag-abot na sa mi sa Lovers Lane. Dili na ko gusto nga makita mi. Dili na ko gusto nga magkasulti pa mi. Oh my God! Masaya ko buhaton. Dili ko mulahos. Mabalik ko sa agi. Dili! I can't remember when you weren't there. Unsay nakita ni Glenda, mga kasama at ani ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Can't imagine anything the two of us can't do through the... Ug mo to ka listeners, ang part 7 sa Nibali ko tungod nimo nya magkuan buta sa limbo mga ka-listeners, part 13 na sa limbo no. Mag-upload ta karon sa part 13 sa limbo. O maro to mga ka-listeners, kay taas kaya akong intro vlog no. Nya musamot pa jud ka taas kung ako pag yuning parabian muna nga maro to mga ka-listeners, kay mag-intro vlog na pud ko human ani sa intro vlog sa limbo kay mag-upload ani paningkamutan mo nang sayo-sayo ang oras ron kay para di ko maabtan og kadlawon ani og anang upload no kay labi na hinay ang data. Abtan og tungang gabi o kadlawon samot tag ma-field inig kanang export kapila jud ma-field mga ka-listeners no kanang mag-error kung apps ba ma-field biskay 99.9 mo 100 mahuman ang taog mix ba ma-field man hinuon mapalong akong cellphone kaduha kay gayon yun napalong tong pag-mix na ko sa limbo miagi part 12 grabe labada sa kong ulo gid lagi kanang magpaabot kan mabot ng kadlawon ma-field kanunay dyan inig
upload, loading, ahik pa rin hinaya ang data. So, mabuntagan, maudtuhan, mahapunan, magabihan, yapon. Ayan na, mga ka-listeners niya. Mga to, mga ka-listeners, thank you so much for watching. O God bless atong tanan, mga ka-listeners. Happy Sunday.